Dali ba ka magselos sa uban kay sila talented ikaw dili, sila may kahimtang ikaw dili, o daghang mga butang nga nindot sa ilaha para nimo pero sa imuha wala kaayo. Mayong buntag ug mao natong pagisgutan karon sa atong devotional kinig hapon si Pastor Johnny Carges. Akong i-share sa imuha ning verse sa Jeremiah chapter 1 verse 4 and verse 5. Then the word of the Lord came to me saying, Before I formed you in the womb I knew you. Before you were born, I sanctified you. I ordained you a prophet to the nations. Ang Ginoo magapanalangin sa iyahang mga pulong. Siguro nakapangutana ka kung nganong dili kay ka talented sa Manila, or sila daghan kayo ikaw gamay lang, o sila nindot ilang kahimtang ikaw dili kaayo. Nakapangutana siguro ka ni ana no. Abi nimo atong hinumduman nga ang tao unique tang gibuhat sa Ginoo. Pasabot anang unique, wala tay kaparehas, og tanang gibuhat sa Ginoo niagi gini sa sakto nga kaalam sa atong Ginoo. Ginahuna ginyag insakto ang pagporma sa tao, apil na dihi imong personalidad, imong attitude, imong character, ang mga talents og abilities nga naa nimo. Ang Ginoo mo'y nagbutang diha, ug wala siya gihimo nga tao nga wala siya katuyuan. Napasabot nga na ang atong pagka-unique di ay na specific nga purpose. No, gusto na ko i-share ninyo ang life ni Jeremiah. Bata pa siya, gisultihan na siya sa Ginoo nga, Jeremiah, mahimo kang prophet, musulti ka in behalf nako. Gani ang Ginoo nag-ingon dinhi nga sa wala pa gibuntis sa mama ni Jeremiah si Jeremiah, na nasa hunahuna sa Ginoo si Jeremiah. O imagine nimo, wala pa nag-meet ang mama ug papa ni Jeremiah, wala pa gani sila nagkauyab. Naan na si Jeremiah sa hunahuna sa Ginoo. Kabalo kasi Jeremiah, siya ang nagrepresent sa matag usa ka tawo. Inana giplano sa Ginoo ang imuhang pagkatao, ang imong kinabuhi. O before paghihimo sa Ginoong time, before pa niabot ang universe, na nakasuna-huna sa Ginoo daan, iyag yung giplano ang imuhang pagkatao, ang imong pangalan, ang imong mahimong parent, ang imong mahimong country, ang imuhang skills, ang imong talent, imong abilidad, giplano kag maayo sa Ginoo, same sa gihimo sa Ginoo kang Jeremiah. So katong gipakatawo kas kalibutan, mo to'y fulfillment sa Ginoo sa iyang plano diha para nimo. Normal lang usahay ang tao, daghan magitag questions good, kay dali man gud ta maibog sa naa sa uban. Nya kung maibog ta sa uban, mo question din ta sa tong kaugalingon, ngano sila daghan, ngano ako gamay, ngano sila talented, ngano ako dili. You know what? Daghan lang kag nakita sa uban nga wala nimo. Pero naapod kay imuha nga wala pod sa uban. Unique tang pagkabuhat sa Ginoo. Natay kagulingon nga shape, naay kagulingon ta nga area sa tong kinabuhi nga mahimutang successful nga kita lang gyud ang gidesign para diha. Dili pwede sila. Ang pasabot nako nga dili ta kinahanglan maibog ug magselos sa ubang tao tungod sa naa nila ug wala nimo. Tungod kay lain tag race track, lain tag direksyon, lain og calling ang Ginoo nato. Natagan ta mo isa ka illustration. Yung sa una mga 7 years ago nami mission nga sa summer parts sa Mindanao dito sa Maragusan. Kuyog nako sa akong pagbiyahe, isa pud nako kasod kay nga higala no. And nagmotor nagsakay mig motor na abtan mig gabi and mo biyahe mig pila ka hundreds of kilometers mo agi mig bukid, rough road. And abtan na mig ngit-ngit didto nya nadungog pag itong lugar nga delikado biyahean og gabi. Napansin na mo mga pila pa ka oras among biyahe, nagtingog-tingog na amuhang kadena. Nay part sa motor nga nagkagot-kagot ng kadena ba, wala na mo tagay pansin kay una gabi na ngit-ngit na mahadlok na mi muhunong dito sa lamong dagan. Bibiyahe pa mig mga more than 1 hour hangtod nakaabot mi sa among destination. Pag abot na mo sa among destination, gitan-aw na mo unsay problema sa motor. Naadi isa ka gamay kay nga bolt sa duol sa kadena sa motor, sa adjuster niya na isa ka bolt nga natagak. Hinungdan nga nahiwi na disalign na ang posisyon sa kadena sa motor. Anytime pwede gid matapigas og mugawas ang kadena sa motor. Og in case nga nagdagan miya ni gawas ang kadena sa motor, pwede mi madisgrasya nya amo giagian pila ka meters ang gilawmon kay bungaw
nami babaw sa bukid nagbiyahe. Gabi ito siya. May imagine mo ang bolt di ay sa motor natangtang na unya nakadagan pamig more than 1 hour nakaabot mi sa among destination. That time gamay kay value ang nawala. Usa lang ka bolt nga makapalit ka nagtag piso lang siguro 2. Pero nakasalala didto ang among entire protection. Abi nimo i-compare ang usa ka gamay nga bolt compared sa makina sa motor, layo kay diferensya ang presyo. Mahalon ang makina, baratuhon ang bolt. Pero ang bolt na siya iyang specific nga purpose o function. Kung dili siya mo function kining bolt siyang specific nga purpose, pwedeng ikapahamak sa tibuok gyud structure sa motor. Gusto na kong tan-aw nimo nga sama ka sa bolt, siguro dili kay nana ka dagkog posisyon sa masauban, dili ka na ka talented sa masauban, dili ka na nakadato inila sa masauban, siguro tan-aw sa tao nimo is gamay lang, mura lang kag katong bolt. Pero hinumdumi unique ka pagkabuhat, na specific nga purpose ang Ginoo nga ikaw lang gid ang mo fit diha, ikaw lang gid ang muhaom diha, ikaw lang gid ang maka-perform diha. Unsa man kagamay o sa kadako, as long as mo perform ka according sa imong function, sa imong pagka-unique, makita gid nimo ang imuhang entire purpose. Og hinumdumi dili ni sa kadaghan sa imong talent, kagamay sa imong talent, ang question din ni na perform ba nimo ang imuhang specific nga function. So hunungin na pag-compare mo kagulingon sa ubang tao, dili na makaayo nimo, makadegrade na sa imong value. Unique ka pagkabuhat ug ayaw i-compare mo kagulingon, instead pangitaan noon unsay imong specific nga purpose, unsay specific nimo nga function, kay once ma-discover nimo na, diha niyo makita ang imuhang value. Ang Ginoo magapanalangin kanimo sa katapusan magampo ta. Ginoo, salamat sa reminder nimo nini buntaga, Lord, unsa ka unique ug valuable among life nga dili na mo ni dapat, Ginoo, i-down lang, i-look down pinagi sa pag-compare sa mga tao sa wala na mo unsay naa nila. Tudloy mi, Lord, sa pag-value sa mga kagulingon. Pasaylo mi, Lord, sa mga sala kung nagduha-duha man mi, Lord, o na-question na mo ang imuhang masterpiece. In Jesus' name, amen and amen.